Gidayungan ining grupo sa mga lalaki nga manaog gikan sa multicab ang bagong inihaw nga baboy aron madala sa tag-iya niini dinhi sa pwesto sa Baganga Public Market. Ang gimatadang baboy kinumpra pa gikan sa kasikbit nga lugar sa Baganga. Sumala sa mga negosyante, dunay pagsaka sa presyo sa matag kilo sa karning baboy, hilabi na nga mahal usab ang kumpra niini gikan sa mga supplier. Sumala sa negosyanteng si Erwin Fuentes nga gikan pa og Davao ug Tagum City ang supply sa iyang mga gipamaligyang karne. Sa pagkakaroon, sir, medyo matumal ang bintang tungod sa presyo nato na medyo nag-upgrade na po karon ang mga komprada. So medyo matumal jud tanawa karon, medyo wa jud na malit ba buntag pa kay karon. So lisod ang panahon ron lisod. Misaka og halos 50 pesos per kilo ang karning baboy dinhi sa Baganga Public Market gikan sa 300 hangtod 320 pesos nga presyo sa matag kilo kaniadtong milabayng adlaw. Gawas sa baboy, misaka sab ang presyo sa karning baka nga karon anaa sa tag 400 pesos ang kada kilo gikan sa 350 pesos. Samtang ang karning manok nagpabilin nga anaa sa tag 200 pesos matag kilo. Ang ubang palaliton sama sa isda nagpabilin sab nga nalansa ang presyo sa matag kilo. Sama sa isdang murumuro, bangus ug matambaka nga anaa sa 200 pesos per kilo ang presyo. Samtang miubos ang presyo sa isdang tuna ug malasugi ngadto sa 350 pesos matag kilo gikan sa tag 400 pesos. Busa nangyawat ang negosyanteng si Bobong de Kenya nga mahurot og kahalin ng iyang mga baligyang isda aron dunay igong kita nga mauli sa iyang pamilya. Naikusog, nahihinayo. Depende sa taon bisita sa Baganga ng mga turista, muhalid mi, panahon nga wala po yung halin na mo. Wala nga mong isda karon usahay, mahal, barato. Hinay sab ang palit sa baligyang lamas sa tendera nga si Leonifel matinagnos dinhi sa iyang gibantayan nga pwesto tapad sa Baganga Public Market. Gawas sa atsal nga misaka ang presyo sa tag 230 pesos kada kilo, nagpabilin ang presyo sa ubang lamas. Sama sa sibuyas Mumbai nga tag 180 pesos ang per kilo, ahos tag 160 pesos patag kilo, luya nga naa sa 110 pesos kada kilo ug kamatis nga 80 pesos per kilo. Hinay kay tungod usahay kanang karon baya sir kay nihit baya ang kwarta sir, so hinay jud ang palit diri sir, so maglisod mi kay kuan kanang everyday na lang hinay ang palit, pero depende sir usahay makakuan mi nga dako apod among halin, pero usahay ra jud sir kay kanang gamay ra jud sir. Nang hinaot ang mga negosyante sa Baganga Public Market nga unta mulagsik na ugbalik ang ilang negosyo aron dili sila mga lugi sa kumprada sa ilang mga supply gikan sa mga supplier. Gikan dinhi sa Baganga, Davao Oriental, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.